Lahi kurat ang gibati ni Julito Gasita, usa ka gwardya nga nakabase sa usa ka gi-construct nga gambalay sa may National Highway. Matud pa niya, kalit na lamang nga mihapak ang usa ka kusog nga hangin nga nahimong hinungdan sa pagkatuwad sa iyang nagparadang motorsiklo ug ang pagkalangkat sa gi-construct nga kisame. O tunahugmak ang kwan. Kay sara po siya ni Agi. Isa ra po na agi. Kulbaan ko eh. Kay ano? Oo. Matud pa sa pag-asa nga normal lamang ang paghapak sa kusog nga hangin ilabi na sa udto karong panahona. Resulta matud pa kini sa northeast monsoon o hanging amihan nga nagikan sa sidlakang bahin sa nasud. Kwan, may motor diha na natuwad mga alas 9:40. Tuyok ng kwan, hangin ipo-ipo tapos agi diretso sa kwan. Motong tawagan ni ang hangin niya bang kusog yung kayong hangin. Kahinumduman nga niadtong Miyerkules, usa ka ulan ang natigayon nga gituuhan sa kadaghanan nga gumikan matud pa kini sa cloud seeding. Apan una na usab kining gikumpirma sa Philippine Atmospheric and Geophysical Astronomical Services Administration kun pag-asa nga normal ang maong pag-ulan. Kung itandi usab ang tsansa sa pag-ulan gumikat sa cloud seeding sa dakbayan, gamay lamang matud pa kini. Katong mga kusog nga hangin na atong na experiencehan itong mga pipila ka adlaw. Tungod to sa ginatawag natong kining northeast monsoon no kuning amihan nga kun diin pabag-ubag-o ning kano kusog sa hangin na ay sa makaron adlaw nga medyo nihinay ning amihan nato no nisulod na po ning ginatawag natong easterlies kuning hangin gikan sa east. So mostly wala na kayong kusog nga hangin atong sinatian parte sa kaning sa Lauman usab nga duha ka semana sugod karon, usa ka bagyo ang mosulod sa nasod nga adunay local name nga si Bagyong Ambo. Maong pahinumdum na lamang karon sa mga otoridad. Wala tag-ulan di sa Jinsan kay mostly ang ginatagaang prioridad ning cloud seeding katong naay mga pananom gyud no nga na igo sa hulaw o kining drought no labi na diya sa North Cotabato diri sa may mga South Cotabato po no diya sa Tupi Marbel no diya dapita ang ilang punteriya gyud diya nang naay mga dagkong tanom nga sama sa mga kaning palay ug kaning mais no nga kinahanglan butangan o makuanan og mga tubig. Faith Dandoy, Brigada News.